Pilaran ang Kapitolyo ug mosulod ang mga empleyado. Dili pod nila pugson ang tao og sila dili pod motuo. Uyong sakit ilang gidipinsaan, labi ng COVID grabe nakadaghan. Ang ubang doktor kay suportado, ang uban usab sila gipangtungo. Mga doktor karon nga batanon, supak sa tuog og orasyon. Ang albularyo rong panahon, sila usab atong doolon. Gobernadora sa di ay alisto, mga doktor iyang ireklamo. Kay bisan og unsa pa mo ka lisensyado, wala mo'y labot diri sa Kapitolyo. La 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 la, sa Kapitolyo magpatuog ka. La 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 la, ang tuog maunit tambal sa una. Akong lawas galisod paglihok, naghilanat ang ilong, nagpingot. Matod ni Lolo nga albularyo, pagtuob lang og limonsito. Dako ang akong pasalamat, kay nahanaw ako ang hilanat. Apan ang uban sa hospital sila dad, awalay nagbantay nag-inusara. La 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 la, sa hospital hilantan makubid ka. La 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 la, patuob lang uban ra ka sa pamilya. Way kalaki ug gamayng diferensya, sa hospital ayaw og dad-a. Labi na og wala kay kwarta, matanggong ka og duha ka semana. Tambag ni Lolo albularyo, pagtuob na lang sa inyo ha. Kay og wala man tay swerte ning kinabuhi pilaran pata sa pamilya. La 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 la, tuob karaan nga tambal sa una. La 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 la, himas mo tuob hampol og uban pa. La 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 la, tuob karaan nga tambal sa una. La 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 la, himas mo tuob hampol og uban pa.